Kitang tanan adunay katungod nga masayod kalabot sa mga kalihukan sa pangagamhanan. Ang kagamhanang probinsyal nga gipanguluhan ni Gobernador Edgar Migrinio Chato mihanay ning sinimanang tulumanon aron masayod ug mahibaw ang katawhan. Kita ug ang gobernador. Kita ug ang gobernador. Mga palisiya sa probinsya nga may kalambigitan ang kinaiyahan, agrikultura ug turismo nga maoy sandayong sa panginabuhian ug ingon man sa panglawas ug edukasyon sa katawhan, maoy lintong ganay nga hisgutanan. Kita ug ang gobernador. Uban sa mga sakop sa Bohol Tri-Media Association ug uban pang sektor, atong kukabilduhan ang ugma sa atong lalawigan. Kita ug ang gobernador. May buntag, mag-welcome ng ating programa Itang Gobernador. Natin mga bisita, may gana, pero ito lang ilahirap ng taon, no? Kung niya itong sugdan na yun, ang itong kalihukan. By the way, mapong nawa sa July po, itong sulugon ng Nutrition Month, itong isbutan ng mga schedule ng taon, no? So, may gana, dito maglanan na itong nandun Governor. Please welcome Governor Edgar Chato. Good morning, Gob. May buntag Tutsi, may buntag sa itong mga kauban sa social media. Inaman sa itong mga tigpaminaw sa kahanginan, din sa itong lalawigan sa Bohol, gawa sa itong lalawigan, sud sa itong nasod ng Pilipino, o ganato mga kaigsoon ng balanon nga sa gawa sa itong nasod. Grabe ang pag-monitor nila sa itong mga kalihukan sa Bohol, o sa itong mga kaumaran, sa tipong lalawigan balanon. O sa Mayo, buntag Mayo ito, may gabi kaninyong tanan. O ako sa nga sugdan pinagi sa pag-greet no? Sa atong mga bulanon nga hinapi dito sa Estados Unidos. 10 days ta nga nag-leave of absence tungod sa kasal sa ato ang pag-umangkon anak sa among kinamangguangan. No? So, Dr. Judith Chato o ni Dr. Brock Kgob, congratulations o salamat ni Manong Boy ko, Dr. Eladio Chato Jr. o ni Manang Meli o kuyog sad ni ng birthday of the baby nga to sa New Jersey. Salamat sa inyong hosting sud sa napo kaadlaw nga atong giluyugan ang kinaunan magyudtong apo ni kani Assemblyman Eladio Chato ni Mami Inday Victoria, no? So sabot sa pamilya nga magkuyog yung tanan. So it's also really worthwhile spending 10 days of quality time with family. Pero ako nga pasalamatan ang atong mga katawhan sa lalawigan sa Bohol, labi na ang atong provincial government officials nga in our absence for 10 days. Daghan kay mga kalihukan nga nahitabo din sa ato. Of course, ang atong provincial administrator A. Damalerio, yabagan si Vice Governor Juning Balite. While what na din o nga ato sab nga pasalamat sa atong mga empleyado nga nagpadayon sa atong mga operations sa lalawigan Bulanon in my absence for 10 days. O grabe ang mga kalihukan even in my absence, and they went very well. Kaya nag-contact kanunay sa mga cabinet secretaries nga namisita dinhi pinaagi sa text messages. Like may bisita dinhi ang atong DepEd Secretary si Leonor Briones, ato ra po ning silingan kay Negros Maning Oriental. Unya gitambungan niya ang kalihukan sa DepEd ilang executive committee meeting. Unya sige pong text nato tungod kay iyang gisusi dinhi ang mga Bohol innovations in the area of education. Ang partnership sa DepEd Bohol, provincial government, private sector, ang entrepreneurship nato nga linkage between the local government, the DepEd, and the private sector groups din hinahimugso sa Bohol. Innovation gud sa atong probinsya with DepEd Bohol. Unya karon gikopya na ni sa uban Region 7 and even adopted nationally. So makita ninyo ron sa Hulagway, mao na ang bagong natapos nga restaurant no sa ato ang Lourdes High School nga gibisita ni Secretary Briones. Unya giinugurahan atong adlaw yun nga ning abutan dinhi sa atong lalawigan sa Bohol pagbalik. O sumpay ni nindot ang iyang pagkasumpay ngadto sa first phase sa maong project nga na dito ang mga hotel room. So mato ka sa Lourdes National High School na ay mini hotel sa iyang atubangan.
may mga kwarto, unya doon sa restaurant, unya adto mag-training ang mga magtutudlo sa tourism track of senior high school o naapay upcoming conference room diha gihapon. It will also be an income generating project para sa maong tulungan o dili ra ang Lourdes High School na mo benefit ini kay training institution man eh. Tungod kay training school siya, apil ang mga maestra nga nagtudlo turismo ngadto sa ubang mga nagkalain-lain nga mga eskwelahan all over the province. In fact, Director Hirota of DepEd, kilala po niya ang mga supervisors, superintendents of the different schools in Region 7 kay gipatanaw sa innovation nga gihimo nato dinhi sa Bohol. Unya, dili lang kana, gihimo sad sa atong mga magtutudlo sa DepEd ang curriculum, ingon man ang modules nga gigamit karon sa DepEd aron uniforme ang teaching methodology on the tourism track para sa atong mga magtutudlo. Unya, ang atong mga hotels, resorts, sila po maoy OJT sites. Ato pa, maoy nagtudlo. Sila maoy nagtudlo sa mga maestra. Sila po maoy nagtudlo sa mga estudyante. Maoy kanunay na itong ingon, you cannot give what you do not have. So, kinahanglan, kung sa pagkatudlo ang mga maestra o gusto may tungkol sa turismo, since pag-eskwela nila, di ba mga tourism bilang kurso, they have to immerse themselves in the industry. Maunay ingon og partnership. Unya, pag-graduate sa mga bata, naanay daghan nga na-employ. Kaya mo ba nila i-absorb man sa mga hotels, resorts nga ilang himuan sa OJT. No? So, congratulations to DepEd, Dr. Bongo, ug salamat ni Ma'am Limpa o ni Ma'am Sukurin sa mga tulungan. Also, we have another model training school on the area of agriculture. So, ato na po ni sa lungsod sa Ubay. Unya, ato sang malipayan niya po ng atong DepEd, no? Kay sila sa DepEd maoy atong partner niya po sa probinsya. Unya, pag-abot nato din higa turnover sa DepEd sa mga farm equipment. Apil na sa mga tractors, soil tillers, o shredders nga ipanggamit karon sa mga agriculture high schools all over the province of Kgob. So, atong pahinumduman nga dili lang ang Bohol turismo ang isgutan o dili kinahanglan ibalik nato ang gugma sa pagkuma ngadto sugod sa atong mga kabataan. Kay usahay ang mga bata adto na sa computer tanan magatubang wa nay mohawid og bungay, wa nay mohawid og mga kalihukan para sa pagkuma. Mao na nga ibalik yun ang gugma sa pagkuma. Mao na atong Bohol training school for agriculture ang San Pascual Ubay. Unya doon na tayo nagkalain-lain ng mga agriculture high schools all over the province. So, katuli ang atong pundo nga gigamit sa Lourdes High School, apil ini ang budget sa probinsya, labi na sa Phase 1, general fund budget nato, i-allocatean ang tulungaan. Unya, ang Phase 2 niya, ang premium nato sa Seal of Good Local Governance. So, kanang maong premium sa Seal of Good Local Governance, gigasto nato para sa education sa atong mga kabataan. So, unya, dili sa side sa agriculture, ang mga equipment nga atong ipang-procure para sa mga senior high schools, sa agricultural schools, all over the province, i-turn over nato sa DepEd dito sa tugagikan sa allocation nato sa Special Education Fund. No? So, magpasalamat ko ni Dr. Briones, ang atong Secretary sa DepEd nga may bisita to inspire our teachers and also to inspire the whole Division of Bohol and the Division of Tagbilaran. Kaya ma-inspire magulta basta bisitaon ta. No? So, gawas ana si Secretary Andanar, may bisita sa dinhi. Si Secretary Andanar came to also highlight campaign sa buhatan sa atong presidente. Labi na aning paglikay, aning gingol o mga fake news. No? So, the Office of the President would like to communicate directly din sa atong mga katawhan pinagi sa pagpalikod sa agianan sa komunikasyon o information ganiya paingon sa atong mga
media outlets o ingon man sa mga public information officers. No? So, unya, di po gibuhat sa ato ang katong usa ka international conference on disaster risk reduction management. So, maungyapon, I would like to congratulate our DRR team sa probinsya, sila Anthony de Valerio, of course, ang atong provincial administrator was there to make sure nga mapahilo na ang maong konferensya. O sila Dr. Solidum na mao'y nagda sa atong Kgob kung sinusik halad sa National Disaster Risk Reduction Management. Mao'y mga nagdala sa tigong kuyog na sa Department of Foreign Affairs. Ang nindot ni kay ang Department of Foreign Affairs may bisita gyud dito sa Kapitolyo sa convocation to express, no? Kay kani siya maumay si Sharon Jonette Agluma, Third Secretary and Vice Consul ni siya sa Philippine Mission to the United Nations Office and other international organizations based ni siya sa Geneva, Switzerland. So, mao'y nagpahiluna og tabang sa international conference din sa Bohol. Unya iyang i-highlight yun ang disaster resiliency sa mga bulanon o sa programa sa disaster reduction, risk reduction management, council o sa atong DRMO, buhatan, nga ilang i-highlight ngadto sa international conference. O atong sa convocation sa Social Welfare Office, i-report no, ni Consul Sharon Janet Agluma nga daghan ang mga nasod, labi na ito mga isla ng mga nasod, nga gakuwang pa sa ilang resilience and preparedness. Labi na nga ilang i-compare ang nahitabo din sa lalawigan sa Bohol. So, we are happy nga ang learning sa ilang pagbisita hindi lang mga probinsya nga niya sa Pilipinas, kundi mga nasod usa gawas sa atong nasod. We would like to learn from each other. No? So, makakuha tag maayong pagtulunan di kanila, at the same time, they also learn from our own experience. No? So again, thank you very much kay maayong kayo ang mga kalihukan o dagan sa atong mga kalihukan even in the 10 days that I was on leave. Now, let me also emphasize nga kahapong adlaw, lain usab nga konferensya, National Conference of Vice Mayors League. It's all over television, it's all over radio, o sa social media ang pagbisita ni Presidente Kgob Rodrigo Roa Duterte din sa atong lalawigan atol sa pagbukas sa ika-25 nga Annual National Convention of the Vice Mayors League of the Philippines. So ito pa sa panglawan karon ang tanan ng mga vice mayor sa tibuok Pilipinas nga nagtambong sa Vice Mayors League Convention. O niya, no less than the President, maoy keynote speaker gahapon adlaw. Kita mo itahasan nga mo welcome sa atong mga delegado, and of course we welcome the President of Bohol and we thank him for the continued support sa Duterte administration sa atong mga programa ug kalampuan din sa atong lalawigan. Apil na ang pagpadayon pagkuman sa atong New Bohol Airport nga New Bohol Panglao International Airport nga mo'y atong gingon nga game changer for the province of Bohol because it will have several multiplier effects sa atong ekonomiya. And this should not only be seen as a project that will benefit Bohol, it should also be seen as a project that will benefit the region and the country, as this will allow Bohol to contribute more to the growth and development of the Philippines and the region as part of our contribution to the national development agenda. So, we thank President Kgob for visiting the province, and we thank all the vice mayors of the entire country nga niya nagtapok sa ato karon para sa ilang 25th National Convention. Before the arrival of the President, we had a meeting with Presidential Assistant Mike Dino, basis sa Subo. He is the Presidential Assistant for the Visayas. We na to ang DNR, ang DOT, Panglao Local Government, and the Mayor Pedro Fuentes, private sector groups, hotels, resorts, Chamber of Commerce, and other related agencies like the DILG of Gubanpan.
atong gisgutan ang updates may tungkol sa implementation plan sa ato yung pagpadayon, pag-enforce sa mga policies and rules that will govern in the preservation of the environment. So, nindot to kay napadagat na to ni Presidential Assistant Mike Dino ang mga dokumento na atong ipadala sa NEDA, sa DNR, labi na sa ato waste treatment facility o sa ato ausab nga paghanyo nga ipagamit kuman sa new airport ang ilang waste plant nga musud og mga 600 tons of waste. 100 laman mo mabutang dito initially sa operation sa airport. We are asking a temporary authority for the LGU Panglawan Dawis to use it also para sa gitawag natong treatment sa waste nga gikan sa atong mga hotels, resorts sa Lona or sa other areas of Panglawan Dawis. So, ang Office ni Secretary Mike mao'y ipasalig nga ina ning follow-upon both at the Office of the DPWH, DNR, NEDA, and also katong JICA nato nga proposal for the funding. Kunya, apilo sa ang atong DOTR kay sila may hatag o ang Kgob o authority sa paggamit sa atong wastewater treatment facility. Unya, ato sad nga tagaan o dakong pagtagad ang mga pagpanumpa sa tanang mga opisyales sa barangay, ang atong mga ABC presidents, councilors, nahuman naman ang SK, ending of June na ron, by July, ang ato ng mga bagong napili ng mga opisyal, mga malingkod. So, ato silang palipayan, o atong siguroon nga ang partnership para sa mga training programs uban pa atong ipadayon puyog sa atong mga opisyal. Dito ta sa Sagbayan para sa ilang taking, dito ta sa Dawis, sorry sa Valencia, di na yun na tumapas, kaya di man ang presidential visit, o sa ubang mga lungsod nga nagdapit sa mga taking, hindi na ito tanan maabot. Pero we are calling barangay officials, barangay treasurers to urgent kinahanglan nila nga kalihukan, financial management training aron nga paglingkod nila dunay demarcation line between the previous administration and the present newly elected officials administration aron ang ilang financial management mahimno kaya naapay daghang barangay nga na mga unliquidated nga pundo, maglisod ang probinsya o hatag ng ayuda or ang national government kung dili hapsay ang sudlan nga bagong administrasyon sa mga barangay. So, priority na sa atong sunod nga mga lakang. Unya, ato sad nga palipayan ang atong mga tulungaan nga gipag-turnover na sa dakilang mga school buildings. No? Dito ta sa Agwaya, Katipian, kay duha ang tuyo atong gisubay ang school building, i-turnover na to o ato sa gisubay ang padayon nga concreting sa mga kalsada. Kay sa ato nang gisulti ang mga programa sa concreting dili lang diri sa National Road, niyaman ang atong DPWH, we are happy nga niya ang tulo ka engineering districts kay aron nga makatubag sila sa mga pangutana daghan pag-uli nako gikan sa atong leave mao paghapon ang pangutana about reblocking. So atong gihanyo ang mga public works officials nga moanhi karon aron makadugang sila og pasabot labi na sa mga higala sa media. Gahapon adlaw atong sa press conference nga gihimo sa Bellevue Hotel ni President Digong Duterte naapil og pangutana kung mahitungod sa reblocking. Yamingon ang atong presidente ako ipa-anhi sa Bohol Secretary Mark Villar to answer directly that question. But we have here DPWH 1, 2, 3 ilang mga planning officers aron mutubag sa mga pangutana sa atong Bohol Tri-Media on behalf of the people of the province. So, gawa sa national roads, we are doing all our barangay roads na ikapunta na makatabang na sa mga provincial roads and barangay roads hasta sa mga areas. Di lang magdungan tanan. Mao na akong gingon, do not expect government nga mahadbong ang tanan ng mga proyekto ng muraguan nga magdungan. Atong hinumduman nga tungod sa resources availability
i-classify ni mga kalsada na sa mga prioritized road sections based on certain criteria. Pero along the way, di lang mausob ang formula nga gigamit nato sa kalsada program, kanang CMGP, o kanang formula sa PRDP, Philippine Rural Development Program, naa pa ang Roll It program. No? So kung di lang na mausob ang mga formula, maalam-alam na yun o kasimento ang atong national or provincial roads and local roads. So katong inspection ako gahapon, one project was Alegria to Hagbuaya, sa lungsod sa Katibian, under to sa kalsada program CMGP. O niya, kanang mga iyon anak ng pundo, dili na kanang sa kilometro, 2 kilometro, tibuok na yun na road stretch. No? So, maupod ang pagtik ngadto sa Mahayag Norte. So, katong mga taga Carmen, Batuan, Pilar, bisan tunggikan sa mga eastern towns nga Bukuros o Tubigon, dili na kinahanglan nga ari mag-agi pa sa coastal area sa Tagbilaran, Maribukloon. Pwede na sila ari mag-agi sa Pilar, Loco, Batuan, Bakaha, gikan sa Carmen, gikan sa Sirabolyones. Diretsyo na ka sa Batuan Road, padong sa Hanupol. Unya, kung makongkreto na ang paang nga area, nga na dito ang Alegria, Buhang, Buaya, o ang Maitong, Baltic nga area, konkreto na sad na siya puhon. Paingon na sad sa Katibian, straight all the way to Makaas to Ligon. So, ang mga interior roads, mao ni ang mga gisusi sad nato karong panahon na ako musbon, katong mga lugar nga wa pa maabot, be assured nga apil na sa programming, anya in due time, uptod sad na sila sa maong mga infrastruktura. Unya, I would like to thank the Mayor's League, kuyog the Mayor Alan Piazas, sa malambusog nga tigom ko yung sa atong mga mayores o peace and order o sa ka-focus sa mga tigom sa atong mga mayor o sa atong mga local officials o dito atong 302nd Brigade Commander Colonel Madriaga o ang atong 47th IB Commander si Colonel Mali o atong Provincial Director sa PNP nga si Director Angel Inyorga ni Adini ang atong Provincial Director sa PNP karong buntaga Colonel Angel, aron sa pagtubag sa mga concern sa atong mga media. Atong di-anticipate nga dunay mga pangutana of peace and order or recent developments related to police, then you have, we will hear it from the horse's mouth, no? Karong buntaga as we interact with our media. Kunya, akong pasalamatan ang atong Social Welfare Office, ubos ni Nita Texon, kay nindot kayo ang ilang presentation sa department atol sa convocation program o inon man ang iyang mga empleyado. Dito na highlight niya hindi ang DSWD or PSWDO, Opisina sa Social Welfare, dili ra ni sa opisina nga adtuonon sa mga na-ospital, adtuonon sa mga o aid to individuals in crisis situation, tuagod nila gahasok ang mga programa for senior citizens, for daycare centers, programs nga nag-supervise sa itong mga social work activities in the entire province. Na nila i-supervise under nila ang Bohol Crisis Intervention Center, under nila ang Stimulation Activity Center for Disadvantaged Children. Unya, naapag yung mga programa nga doon ay kalabutan sa livelihood, panginabuhian, ug sa youth. Unya, tuapod nila ang mga cultural minorities sa mapanalitan sa lakang na ito karon nga i-relocate ang Badjao community to another area, diin na ngayon ta sa sagunang panalawigan o pagtugon nga makapalit og yuta para ma-relocated ang Badjao community with the support of the municipality of Dawis under Mayor Miriam Sumaylo aron mahilo na sila nga dili ang mga balay na ang mismo sa dagat. Napagyapon sila doon sa dagat pero dili kinahanglan nga anha na yun sa dagat kay mo-contribute ni sa cleanliness and sanitation sa lugar. Unya apil na ang mga programa pang edukasyon o livelihood sa cultural minority group sama sa Badjao. O mausan ni ato sang kalipay nga ang atong Bohol Crisis, ang atong Social Welfare Office very soon
magbukas na sa atong Bohol Youth Home. For the information of everybody, ang atong Bohol Youth Home isugdan na Octubre to sa Health and Wellness Center Complex nga naa sa Cortez. I-groundbreaking ni ko yung ni DSWD Regional Director mga pobre o ni Secretary Duque. Kunya, salamat sa sagot ng panlalawigan kay di-allocate na supplemental budget para sa mga empleyado ni ini o para sa training sa atong youth home staff. No? So, kung makita ninyo, ang kada servisyo nga wala dili sa atong yung ipanikamutan nga mabutangan. Ang national agencies nga wala sa atong ipanikamutan nga mabutangan og satellite office or branch office. Baka, kunya lately, sa atong pagbiyahe dito sa Gawas, atong mahinapi yun, kay nagadungan man ni Secretary Alan Peter Cayetano pag-uli, nagkasabot mi nga magbutang taong DFA, Foreign Affairs Office, din sa Bohol, o niya, magpatabang ta ni Senator Loren Legarda, nga suod sa natong higala, kami doon ni Secretary Peter, ang mga move ni Ana, para makuha na to ang budget for 2019 aron nga dunay DFA office sa atong lawigan. Daghang mga OFWs nanginahanglan og renewal of passports, daghang deal sa foreign affairs, including our foreign nationals nga niya sa ato. Kunya Cebu pa ta kanunay. No? So, in fact karon na ay bata nga taga Talibon nga nagpatabang kay mas scholar siya og 1 month for a special program for senior high school. Sa Amerika, galisod siya kuha bisan sa iyang passport. So, morning importante nga i-upgrade nato ni mga servisyo. And of course, let me thank the Sangguniang Panlalawigan for always supporting our executive agenda. O niya, kada buwan, magtigom yun ang executive and legislative sa probinsya sa Bohol. This is something na wala buhata sa ubang mga lugar, but I think many are looking at the benefits of a strong partnership between the executive and the legislative branches. So pag-abot nato dito ta sa Cafe Caloy, nagtigom ta with our legislative branch sa probinsya sa Bohol. And by the way, first time sa itong among gidapit ang bagong SK chairman, si Christian Victor Bolos, para sa pagpaila-ila sa mga bukal. O niya, ma-assume ni sila sa ilang role as members of the legislative body sa Sangguniang Panlalawigan, sa Sangguniang Bayan, during the first session after June 30. No? So, muna atong i-update sa itong mga kaigsunan. And then I would like to remind everybody sa itong Bohol Trimedia, labon niya itong mga bisita, unahon na po sila question o pangutana. Kaya kita, kanunay matakada biyernes magkita. Pero kani itong mga bisita, si Colonel Angel Inyorga sa PNP, ato raning tigdapit, basta dunay mga concerns ang atong mga Bohol Trimedia o katawhan. O niya, ang atong DPWH, usahay, apilon ko upang utana o pa-explain may tungkol sa reblocking, pero dili provincial government ang nagama sa policy sa reblocking. Kay national roles ang nagahimo ini, national government po through DPWH. So, to hear from the horse's mouth, niapod sila. District 1, District 2, o District 3. Okay, so we will start with the question and answer. O niya ako mga si Kunching, ila-ila lang nato mga DPWH officials po nga niya din. So, proceed ta. Dagan salamat. Okay, thank you, Governor. Ang mga bisita karon sa itong PD Angel Hedyoga, sir. Good morning. Sana po na ito karon naga sa DPWH 1, si Mr. Lucio Bagol, si Raimunda Lumanta sa DPWH 2, good morning. Si Satolina Agampang, DPWH 2, gihapon. Si Josephine Cacho, DPWH 1. Timo Hukan, DPWH 3. Maribel Parango, DPWH 1. Mario Torosino, engineer sa DPWH 3. O si Ma'am Freda sa Buluta, PAO sa DPWH. So, good morning and welcome. So, ito ang yun, ito mga media. Sila mga pangutana sa ito mga bisita karon. Muna, itong mga core station, si Fred Arneta and si Lead Responder. Thank you, Tuchi. Kgob, mayong punta. May buntag no, Fred. Sa ato mga guests sa karon, no? Sa ato nakita ng gobernador. I would like to ask this question to our provincial police director, si Colonel Angel Inyorga. Good morning, sir. Good morning, sir. Update, sir, sa
pagpatay kay SPO1 Adonis Dumpe. Nasaan na siya ngayon? Tapos na po yung kanyang autopsy. Ang nag-autopsy po ito ay yung doctor ng NBI. At yung mga recovered evidence doon were already submitted to the crime laboratory. And as of now po, we are conducting our investigation. Totoo ba siya na involved siya sa illegal drug? Yung na-recover po sa kanya, dun sa crime scene, is 15 packs, medium packs of shabu. Sorry po, I do not have the technical result of the examination. Okay, so marami pang magtanong, no? Pero I would like to know, itong wanted NPA leader na na-arrest sa Ramiro Hospital, nandun na siya sa kulungan ngayon, sir. Opo, sir. Confirm ba na leader siya ng NPA? Sa amin po, sa side ng PNP, implement po natin dyan yung warrant of arrest po on his involvement with the other groups. Nasa military po yung assessment. Sa amin po yung crime involvement po. Okay. Nasaan na ba si Itik Melencio, yung one of the suspects in the murder of Mayor Pero in Villavista, sir? Opo. Ang last monitoring po sa kanya is somewhere in, dito po siya umiikot sa mga bayan ng Inabanga, So, Bohol pa rin? Danao, Buenavista. Ano po yung kanyang mga pinupunta. Okay, what about the group of Kgob? Nasama sila ngayon, Colonel? Wala po akong information sa ganon. Sa kanyang pasensya na po at nasa military po yung kanyang monitoring. Okay, salamat kayo, Tucci. Okay, thank you, Fred. Next question, thank you, Sir Pa. Lito, and then si John Gutierrez. Salamat, Tots. Good morning, Kgob. Good morning, PD. Sa tanang mga bisita. My question is addressed to PD. Yes, sir. As I understand, all regional directors and provincial directors natanggap na po ba ninyo ang memorandum circular from CPP dated June 20, 2011? Because under some mga provisions, under number 5A, may nakalagay doon. Advise and ensure that all chief of police shall coordinate with local barangay officials in the enforcement of ordinances and to initiate enactment of ordinances through the local peace and order council. And sa guniang or sa guniang bayan in areas where there are no existing ordinances or in support of these people. B, ito na ang nakakontrobersya kasi may mga movement ang mga pulis na hindi sang-ayon within this ambit. B is ensure that all police personnel are performing their aforementioned police operations in accordance with our existing police operation procedures and with due regard to the human rights and dignity of apprehended individuals. Kasi kung kumplin dito is sometimes may violation, you drag them, then prison. So with that guidelines, paano natin na-implement sa buhol to in such a way na walang mga complaint na, walang mga complaint. Okay? Salamat po. Good morning po sa lahat. Una po yung tanong po ninyo. Meron na po tayong directive niyan. Ang regional office po ay na-operationalize na yan at nagkaroon na tayo ng directive tungkol dyan. Anti-loitering in consonance with the respective municipal or local ordinances. Yun po yung ini-implement natin. Ang ating pong mga station, PNP sa mga police stations are coordinating with their respective counterparts po sa local government units, sa Peace and Order Council, sa mga barangays. Meron po tayo mga naka-assign na police sa barangay na mag-coordinate po sa mga barangay officials at sa community. Yung pangalawang concern po ay we at the PNP always affirm our respect to human rights.
ating PNP Police Operational Procedures, very clear on the guidelines about it. So yun po yung sinusunod natin. Pagka walang violation, hindi po natin po pwedeng ma-arrest. The most that we can do dito sa kampanya ito ay pag-iusapan na umuwi na at huwag na mag-loiter sa kalsada since ito po ay isa sa mga lumabas sa reaction ng mga community natin na natatakot sila maraming mga kalalakihan, may mga lasing dyan sa kalsada lalo na pagkagabi, lalo na po sa ating mga kababayan at kabataan. Kasi ang mga problema dito, yung bang may mga questions, galing ako ng basketball tournament, etc. Is basa pa. At saka sa sinasabi dito, implement the laws and ordinances through arrest of violators, such as those drinking and smoking in public places, roaming in the streets without shirts, using of karaoke beyond the allowed time, minors violating the coffee hours. Opo, kung covered po yung mga municipal ordinances, i-implement po natin if the ordinances that we can arrest, then we will arrest. Kung masabi po ng ordinance kung kailan ng ganitong kaso, sasampahan po natin ang kaso. But in the absence of any ordinance, ang sabi po sa memorandum ay mag-coordinate kami sa local Peace and Order Council ng Sangguniang Bayan to craft a certain ordinance towards the temple. Sa ngayon, wala na implementation sa buwan na yan? Wala po, sorry po. Sa ngayon, nag-implement na ba kayo sa Bohol o hindi pa? Deployment po? Yeah, that one. Ay, opo, kung natatandaan po ninyo, isa sa part dito yung Oplands na matagal na po natin ginagawa. Kampanya ito po natin dito sa Galawigan ng Bohol. Yung dinagdagan po dito yung sa loitering. At isa po talaga sa mga concern ng community natin ito, lalo na pagkagabi, abiyan 10 p.m. na sir, maingay pa yung mga karaoke ng kapitbahay. Nakakabulabog naman, lalo na kung kinamagahan, may pasok pa, may mga bata, may eskwela pa. So, maganda pong, sa tingin ko po, makakatulong ito. Not only for preventing crime, but for betterment of quality of life of our community. Thank you. Okay, thank you. Next question, nakita ni Jim Gutierrez, Davis Ponte, at si Nunong Libato. Yes, salamat ng puntag Kgob o may puntag sir. Ako na yung kick-off sa ato ang PWH. Ato nga nakita, Carmento, Dagoy, San Miguel, dako kayong redacking. Ang amo lang nakita nga tikunta anayan, na-repay may nga inyong trabaho kasada, apan naalay diferensya, taas kayo pang doktor o bako, taas kayong linya na gibiyaan na sa trabaho. Ang naproblemahan po ang mga driver, mga truck, mga gig. First district po, sa first district, ato ko nakita na bagong gihimong tulay, nalusnok na po itong matubangan po daw sa batan. Nalusnok, na dayon po dari po sa Libodong Dawis, mga reblocking ng unta, kung mahimo lang i-advise yung kontraktor, nga di ita ipataas ang Kgob ng mga kunagan sa bako na biyaan lang, na mao na yung usa nga problema ma'am, mao na mga ginaot ko sa opisina nga na-adjustment o makita ninyo sa angayan war kung nalita mo sa sakripisyo ang mga motorista, mga driver. Thank you. Okay, kasi mo ito pang third district po itong concern una, no? At then, ganito sa third. And then, one, and then two. So, sir, Carmen, so district 3, please, regarding sa Pumutana. Isay, and then, district 2, sunod, no? Kay area mga din ang district 1. Sir, katong blocking ko, no? Kagi pang doktor, taas ko na kayo? Sa nag-uway kami nag-uway. Carmen pang Carmen nag-uway. So, third, second year. Kasi mo tubang, sir? Carmen, lungsod si Carmen, nag-uway to San Miguel. Nako din ni Blackie.
So, palihog mo. Ayun sa kanan. Good morning. Kgob. Ang sa dagko ko ito Trinidad, amo na sa Bonsecan. Then, kung na sa hindi na sa reblocking, kundi reconstruction. Kgob ko nag-ibiyaan. Patiwaso sa nato ko explain ang public works. Wala pa siguro basic, sige magtrabaho ang contractor anak. Then ang pagtrabaho nila na ay taga construction section mag-guide nila kung pila ka better sa bilang kukupon. Then para bili pagkakang kayo sa traffic, na ako traffic control na mo provide na yung flagman na magbantay. Magdili kayo problema sa konsekan ng reblocking. Okay. Next. So, clarification, dili siya reblocking, it is reconstruction. Ganong ga reconstruction man? Ang bad section na to nga sa rating gikan sa Manila itong bad section, i-reblocking na yun natin. Halimbawa na to nga ang atong kasada sa Luway Interior Road, more than 20 years na siya nga na-concrete. Dili pa niya sa Circumferential Road nga ganit 20 years na po na ako, more than 20 years pa rin ang Luway Interior Road. Then daghan na defects nakita na ko. Yang ang pagkuan sa defects alam niya, hindi paagi sa DPWH na from February to February, March, April every year mag-conduct may road assessment ang kung sa distresses sa kasada. May guidelines ang mga sukdo na mo ang katapusang liki, unsa gidakon sa liki, unsa gitason. Then kung sa mga defects sa kalsada, ang isabit na dito sa regional office. Then after sa region, manha taga regional office, mag-validate kung sakto ba ang findings sa among sa mga defecto sa kalsada. Then after na, may balik ang sabit sa region, corrected. Then isabit ako sa Manila sa taga region. Then manha na kung taga Manila, mag-validate sa kuyog ang taga Manila kung sakto ba ang among findings. Then after bato na sa system dito sa Manila, namin gitawag kong RBIA, Road and Bridge Information Application. Moalay mo analyze dito sa ang system na mo sa central office. Moalay mo analyze kung unsay buhaton sa atong kalsada, kung angay ba asphalt overlay, angay ba reconstruction, or angay ba reblocking. Then sila mag-provide sa funding. Sa laktod nga pagkasulti, ang data, ang assessment, diha sa DPWH 1, 2, and 3 nagsugod. Yes. O niya, inyong ipasa ang mga data nga to sa region. Yes. O niya hantod sa Manila, i-evaluate nila o kangayan ba nga naay buhaton nga improvement. Yes. Sila ang mo classify o overlay ra ba, reblocking ba, or complete rehabilitation ba. So I hope that is clear to the media o niya sa mga naminaw sa kay di ay kamo may final decision. Tuas sa Manila po ang final decision, correct ba? Yes, go. Nai-guidelines ang mga sundot ko. Kanang giingon ninyong section sa 2nd District, ang evaluation ana dili madaog reblocking, di madaog overlay, kinahanglan din siya na i-fully rehabilitate, correct ba? Reconstruction. Kanang Reconstruction. sa Road. Epekto ba niya sa lino or tungod ni kadugay na sa project? Naman ko'y uban nga reklamo ang mga tao nga bangko pa or tanaw nila dili pa kaayo dugay pero i-Kgob na sa dugbalik. Epekto ba na sa linog o sa mahinungdan, substandard ba na trabaho ng iusog o sa mana? Sa Garang Kgob, ang konkaron ay pikto sa linog. Ang sabong second tapit. Ito sa linog at sabong second. Then, ang atong kasada po sa una, ang thickness is only 20 cm. Then karon ang atong traffic dako na mga sakyanan manghagi, daghan ang sakyanan. Ang standard gani nga nato karon sa National Highway is 28 cm. Then 6.7 ang gilakton. Maga kaayo karon ang requirements. 28 cm. Tungod na sa nausog ang traffic flow. Dagko na kaayo ang mga sakyanan. Muna ko na ang construction na to karon sa una 20, kung na-i-record, 28 na naman ang thickness.
Okay, thank you. Nakataan ito, okay na lang, natubang natin nga ito dyan, tinubutan. Okay, sa next question. Ito ni Dave Responte. And then si Nilo Libatungan. May good thanks, sir. May good thanks, Governor. Question dapat sa reblocking ba? Especially kinitulan sa dawis na pag pa man nag-rehabilitate, wa pa man ay nako katuway tingali, sa disabor pa man ang karsada. Dapat diri sa tubigon na maayo pa man kayo ang asfalto nga dili po bukat ang traffic flow sa karsada gibakbak. Unya natay i-declare pa ikon mo niya wa pakatilaw og simento. Unya ini pong kuan sir ba? Kining busot-busutan ang mga karsada, risk maguna sa public safety, wa man na butangin sa kontraktor o adequate sign nga gali blocking. Unya labi na aring Carmen area pamiyaan na pinang kuan na. Ngano man na magpaabot pa batag lain disgrasya. Last question po, ngano wa di man po matubang ang tulo ka district engineer may ang di pa request nga matubang. Nabi ang sila public accountability po sa mga tao. Kamu ba hindi pada? Okay, thank you. I think ako tubag ka nga wala ni ito sa tubag nga wala ang mga engineers. And then at first, I think tubag sa dawis concern and then signage. Okay, go ahead. Mayong bunta sa tanan. Gamitan rin yung sa microphone, kaya mo rin na-deliberate siya ng microphone niya. Asa ang tulo ka district engineers, mo rin pangutana. May bunta sa tanan. On behalf sa mga tulo ka district engineers sa Bohol, nga tuwas na kami sa Manila. Kaya may muna itong gikan ni Yusik Roberto R. Bernardo, dated June 25, 2018. Ako lang siguro ni basahon para mahibawan ko sa tanan kung nga wala sila tambong karon. Memorandum to all regional directors, all district engineers for NCR, regions 4B, region 6, 7, and 8. So, Visayas na nga area. Notice of meeting. All concerned regional directors and district engineers are directed to attend the meeting on June 29, 2018, Friday, at the Diamond Hotel to discuss various matters. So, nanay schedule sa likod. Please be informed that due to limited seats and venue restriction, we have only reserved seats strictly for regional directors and district engineers concerned. So that's why nga tuan sila sa Manila karon. So even though nawala na sila, do mo represent man yapon ni isip kami mo represent nila sa ining atong programa karon sa kita ug ang gobernador. So mo-explain ko kung anong Dawis and Tubigon. nahitabo ni mga reblocking. So, in addition na ni sa isulti ni Ma'am Lorban kaniha nga about sa procedure sa reblocking. Pero ako na i-detail yun para masabtan yun sa tanan. So, sa may legal basis nga naaman ang DPWH. So, under Executive Order number 292 series of 1987, otherwise known as the Administrative Kgob of 1987. So, gidefine dito ang mga agencies under sa executive branch sa government. So, Kalyo lang, engineer. Hindi na nato na-isgutan, diretsyon ta sa reblocking. Dawis o Tubigon. Ngayon, nag-reblock ang Dawis nga Taytayan area. No? Na may reblocking niya. Pag-uman, katong Tubigon na area nga nung nag-reblock. Kaya nakasabot na kaya mga tao kung sa trabaho sa DPWH. National roads yun ang focus na to anak. No? So, arin ka sa specific question lang, engineer. Hindi ko na ni Ma'am Norman nanihan na doon natin process, doon ay guidance ng gisunod ang atong department. So, ang DPWH, nagkuhan na siya nga adapt yun sa bagong technology, kining computer-based
application. So, nag-create ang DPWH o mga management tools, kining HTM4, kining RBIA, BMS, RTIA, o kaning so kaning nga database. So ang data ani gikan ni sa field. So input ni ko dito sa database. Okay, engineer, ano pa sa Dawis, ha? Sige. Using explanation sa database, kanang tayo sa Dawis nga area causeway, inyo nahigitan na diferensya. Inyong submit sa national office o sa region. Yes, Mao nang na-area blocking. Gusto ba na? Yes, sir. Unsa may inyong higitan diha na diferensya? Ngano nahimo man siya ng blocking? Naapektuhan ba naglinog? Naabay ang slide anak kay causeway ra na siya? Unsa may inyong higitan ng epekto? Ngano man tarong masabtan sa mga tao, ngano gari blocking ta? So, ang dita nga nag-gather sa district office, pagkunta ko ng tag-philosophy, gi-walk in yun na yung gilakaw ni sa site yun. So, doon ang survey team nga gi-assign ani. So, ang survey team, gi-record nila tanang defects, tanang klase sa defects, daw na So, dahil dito, doon na defects. Kung sa epekto na dahil dito lagi. Dahil defecto. kung sa tuloy epekto sir, Ang epekto nga na-record dito, dunay mga cracks. Dunay nagsitol nga portion sa kasada. Doon ay sibo. May sibo, may sito, may us-us. So, makita man dito nga dunay mga tapak-tapak na asfalto. Semento nga konkreto, pero naay mga tapak-tapak na asfalto nga nagdagan-dagan sa concrete. So, makita, maklaro nga na dito. So, Okay, Dawis na. sa tubigan nga side. sa tubigon nga side, murag ko kay Boy Nanit sa about sa tubigon, ang nagsorbi ani si Maribel Barang. Okay, si Mama Maribel, please, palihog ganon na itong tulong lang kay Marikabot ang Good morning, Kgob, o kanatong tanan. Kanang sa junction, Cordis, Marilihan to Katigbian, Makaas, gitawagan na to o CBCMR. Ang defects niya, after sa linog, nanay siya settlement. Nanay siya shattered niya, defaulting. Unya, pag-inspection na mo, dili man makaya sa kwarta kay last 2014 pa man to. So, ang maintenance ni mo measure, gitinli overlaid asphalt. So, karon nakita sa atong system nga bad yun na siya, sir, for 3 consecutive years. Karon pa na siya sa 2018 na fundingan ko. So, ang inyong repair sa una was only an immediate temporary repair. Yes. O niya, na-corrected to, pero dili na siya mo long term. Yes. Karon, inyo nag long term rehabilitation. Yes, po. Correct? Yes. So, muna ito din. Okay. Napangutan na sa signage, Dave? Si Katuna, sir. Pagkapa si Katuna. Ang si Katuna, sir, is kuha siya. Makita na ito nga world line, nakita na ito nga mga bato-bato. Kuha na siya, tawagan na scaling sa base sa ang guidelines sa RBI, sa Rocon survey. Unya, usapon na ang nakita na to is malumpan na siya. So ang nakanote diri sa among data nga man akong gila mga result, nga kinahanglan siya i-upgrade tungod sa elevation. Ang design sa mga Hindi na, katubag. Basta kay. May kubis man may panding na sa una. May base sa among Rocon survey, sir, mauna siya nakita. Okay, karon na. Unya, usapon sa kanang drainage, nakita dyan diha nga ang ayan ng Kgob tungod sa iyang pagka-scaling. Scaling, unya, napay mga cracks. Okay, Dave, napakaya ka mo sa Kanang road signs. Kanang road signs nga giingon that will contribute to safety.
May mo ba ang DPWH nga i-remind ang mga contractors? Nakita, nawag yun tayo mga signs, sir, na ang gila na sir, giminisaya na siya Kgob na sa daplin sa atong kalsada nga kinahanglan maghinay-hinay kay adunay ongoing nga construction. So, bisag wa na siya sa among standard na gihimo na sa contractor para safety ang ato ang kuan. Nakita na siya, nilapas na siya sa standard kay dako na kaayo na sir. Oo. Pila kami ito strand design. Going to toward the Ako ipatubag sa naman ang atong construction. signage. Okay, good morning everyone. No? Regarding sa atong road construction signages, naatay mga standard nga gipang butang diha which is present karon sa atong sites. Nay additional nga gihimo sa contractor para masabtan sa public. And then lately, bisag pagsugod pa, during sa among pre-construction meeting, appeal yun na ang signages sa agenda, the provision of signages. Only during construction phase, tungod sa kataas, sa kapaspas nila makuwang, so mag-issue na po nila o site instruction to add additional road signages. In fact, naatay road safety assessment team na mag-tanaw sa kanunay anang dapita. Also, during sa among pre-construction, regarding those signages, we include calling our barangay captains and our LGUs for support. Because we're not always on the road 24/7, kaya daghan siyang areas, no? So we request the assistance of the LGUs regarding those signages and as well as the manning of the traffic. Okay. Dave, Nagawa sana sir, kining buslot-buslutan no? Kita kabalik-balik na siguro umaga ng Carmen area na wa man ang trabaho ka. Isa man nagituyo na sa kontraktor para makakubra mobilisasyon nga wa trabaho ka. Okay. Itong pusod So, Carmen, siguro ang ano pero napod sa among side. So, storya lang napod ko sa among ikinanglan side. kayo ng buslutan. Okay. Risk to public safety mo na. Okay. Kaya wa trabaho ka ang portion ba? Sa atoang area, most of our roads kanang nasud sa reconstruction or reblocking. Both kung nasud siya ang both lanes, meaning going to and from, gihimo siya ang buslot-buslot wherein we require also the contractor na for the time being nga di pa maoy ilang ukupon, ila sang i-fill. Makita na nato sa Korea si Katuna during the reconstruction. And then, gituyo na siya so as not to make the newly paved concrete have a premature cracking. So, ma-disturb man siya tungkol sa kusog sa vibration sa adjacent site. So, that is why contractors are also advised a mitigation process by filling up those punched holes with anapole temporarily. And for that matter, we are asking the public for understanding for the temporary inconvenience that they experience on these road sections that are being repaired. Okay, thank you. Last na lang sir, no? Okay, nabutang ko mga signages. Pwede po request na magbutang ko signages. Gipaibaw ang tanan, giri-blocking niya kay kuba ni nga portion. Kana nga portion, makatabang na sa mga tao. Hindi mo sawayon ng Department of Public Works and Highways visible, yung sa pool pa, kasada, nang ibakbak. Kastuan siguro na sa Department of Public Works, magkaputang ng billboard na gi-blocking ni kasada, bumikan, kanag-i-crack ni, sabta lang may. Ana ang ba, hindi lang gawa sa signage nga hinahinay mo kay gari-blocking may. Okay, so sa makitaan siguro na ninyo sa atong signages no even 25 to 50 meters before. O naana siya atong ibutan ayo sa unahan. Ang point siguro ni Dave na ipasabot ang nasong anong ikuba, anong gini-blocking ni kay blocking para masaktan sa mga tao na ay na uba dili mo na Ato siguro nang ipuno kay sa atong standard nga signs per DPWH road signs, road and traffic management signs wala man siya no, walay reason na ay pahibaw lang ang giayo sa unahan. Pero walay gibutang nga reason kay dili po siya appeal sa atong standard road signs. Dili appeal sa prescribed format. Karon na recommendation nga pintal ra may ilugang ana, pwede bagbutangan nga nganong
nag-reblock. Kay mao man ay common question sa mga tao. Although it may go already stretching it further beyond your standard format. Mao na i-recommend sa media, no? So panalitan. Dawis as an example, kanong causeway, slippage of causeway affected by earthquake, reblocking ongoing, something like that. Aron kasabot ang mga tao nganong giusop ang kalsada. Kaya ang layman's understanding, okay ra ang kalsada. Di man sila kita sa inyong hikitan. Kamo ra may nakakita mga engineer, ang mga tao kay Waman. Ang hikitan sa mga tao, ang inconvenience, ang traffic, ang danger of so many blocked roads. So mo na hikitan sa mga tao. Di nila hikitan ang technical situation sa kalsada. So, ang mga engineers may recommend, can you add something in the notice? Di na masiging pangutana ang mga tao, hashtag media, o gano'n man eh. I think that is the recommendation. Pwede rin siguro, pero tingali atong ibutan ang major defect lang. Kaya kung taas na siya kaayo, no? Pero there are a lot of factors. There are a lot of factors na nung including our continuous rehabilitation. Kaya kani atong mga trabaho ron is still part of the rehabilitation sa earthquake na atong na-experience. So, basta okay, klaro na no? Pagdugangan na ito sa age. Daghan ang isa, pero ato sa nag-follow si Kwas ato pala si Kagawa Lulong, hindi man wala no? May importante nga punto nga rin sa DPWH. Kato lang gingon nga continuous process pa rin sa rehab sa earthquake. Kay pagkauman sa linog, why pundo? Pero tuan na ang ilang mga input sa data o saan ang guba. So ang ilang gibuhat, remedial measures lang. Pero dili permanent solution. Kaning ilang gibuhat ron, ang mga permanent solutions ni tungod kay ang ilang pundo mao pay pag-abot sukad sa pag-recommend nila sa technical data. Is that the right understanding? Okay. Okay, next, Kagawa Lulong, then Dave. Thank you, Sir Judge. Good morning, Kgob. Good morning, PD. My question is addressed to our provincial director. Lately, sir, may nangyari sa Samar. May mis-encounter between our government troops, between PNP and EEP. From your end, sir, any assurance na hindi ito mangyari sa lalawigan sa Bohol? On the side of the PNP Bohol Police Provincial Office, can assure na we are always coordinated. Our movements are always coordinated with our counterparts from the ERP. So, the other day I talked this with the 47th IB Commander, and we assure that this will not happen in Bohol. We are always coordinating every movement procedure. Okay, second question, sir. Any comment the plans of our president na we allowed our barangay officials, especially barangay captains, to carry firearms? Wala pa pong specific guidelines sa amin. Sorry po, sir, I cannot comment on that at this point of time. Okay, kaya last sir, ini si Kgob, doon na ba yung mga promises Kgob, si Presidente Duterte sa iyag pag-bisita tagahapon na mag-aayos sa itong lalawigan sa Bohol? Usara ang main concern nga na-istoryahan na mo tungkol kay mura na itong nagdali po siya, pero ang uban po nga concern na to about sa Bohol o sa Office of the President, mas taas na mo yung istoryahan ni Presidential Assistant Mike Dino o tupad man sa ni Secretary Mongo nag-istorya sa ta. Ang among istoryahan ni Presidente ang iyang schedule pananglit kon mag-open na ang airport nato sa Bohol. The President has assured nga naa siya during the opening sa airport. So, ang schedule ni Ana, it's a matter of discussion. Kay gahapon ang Presidente, mura siya o dito man tumpa ang iyang chopper sa sa site, no? Nagikan sa airport, isa kayo magdali siya o chopper pahingon sa New Bohol Airport o sa pahindong sa Bellevue. Ang Presidente paabot na o actual advice gikan sa contractors o sa kung sa'y tawagan sa consultants, no? Kung unsay time frames yun nga
mabuksan ang atong airport. And then, I think the President is very, very excited and interested also may tungod sa pag-abri sa atong airport. Although wala pa time specific, wala pa date specific, mautoy ang mong gika-istorya. Okay, thank you. Next question, David Parada. Ano pa tayo mga pautaga ni PD? Yes. Or sa DPWH, okay, go ahead. Good morning, good morning, PD, sir. I just want to know, sir, pagkabi, sabi ni President na kung yung mga mayors daw hindi to shape up, baka ibigay niya sa mga chief of police ang pag-manage ng peace and order sa bawat towns. Ang tanong ko po, ready ba ang pulisan natin na mag-take over kung sakasakali i-delegate sa kanila ang peace and orders management ng towns? And also, meron na po tayo yung statistics for na yung bibigay po natin bawat PBOC for this month. Meron na po. So, regarding to that po, hintay po natin yung guidance ng ang nakatask po ata dito yung DILG, sir, concerned agency about this. Yung question mo, if we are ready, we are enforcing the law. That's our mandate po. We are maintaining peace and order, and we can continue our mandate. Yun naman po ang talagang mandate ng Philippine National Police. Okay, thank you. Next question, si Ray. Ito masugangan ko ba ni PD, no? Kay may question about powers of the local chief executives. Kini, ang local chief executives, deputized na sila. Deputized may hasta na itong mga mayor, labi na nga itong mga mayor. Pero kanang pag-deputize, pwede na withdrawon. Basta kay tanaw nga dili efficiently used or gigamit sa dili man paagi ang pag-deputize. No? So, there are already cases of local governments na withdrawhan ang mayor of authority. I think mga nagipasabot sa Presidente, when the authority is withdrawn, then ang LGU official na chief executive, wala siya full control sa iyahang police. Mauto nga, ang chief of police or ang provincial commander, nagdang manda sa operation, kaya naman unta siya supervisor ng mga local chief executive as deputized by the Puno. I think mao na yung pasabot ni Presidente. And there were already cases of withdrawals in other provinces. Okay, si Conselina Ray, si Bob, si Red. Salamat sa si good morning ko, no? Aring pangutanan ako sa DPWH. Ma'am sir, no, napungot og tumanawa ng duha ka taytayan diya sa lungsod sa Luwa, hinawalan og palo kay daw sa gibira biyaan na tatayana. Sa akong litis nga naibalan, ang mga trabahante diyan palhin dito sa Alistan Bridge sa Maribok. Kung imong sakton, uwang kayong tao. Dako kayong project, 100 million tuod kay ang Central Office mo ay nag-supervise na ng project. Kay 100 million plus ang Central Office mo ay mag-supervisar. Ma'am, di ba pwede ninyo nabatiban ang kontraktor niya kung pwedeng butangan o trabahante niya kay wa ko'y kasiguruhan kung kanusang humantong Maribok, umikan kay consider ba yapon ang weather factor ang pagtrabaho. Di ba kay mas nakahasol ang taman labi na kay mura pista na pagpulod sa lubog o niya, masamot na pulog ang traffic higayon diha nga 2 ka kilometro yun ang traffic o niya, way ka trabaho diha na disgrasya namatigdan pa yun kaya proyekto sa gobyerno kadadlaw na mapupugagi niya magtrabaho po ng mga trabahante lapas na sa alas 8 o niya, I don't know, ang district office ani, doon na ba'y gihimo na wala yung pabantay eh. Simple naman ang tamang, no? Na mamakmak ang kontraktor na paguntangan ng trabahante niya kay doon na yung trabahante, tulo. Gatikaw-tikaw, 100 million ang project. Salamat, ma'am. Okay, sa duway ng sections. Okay, thank you. May puntag ko, may puntag sa tanan. Dili ba kay Kgob, dili ba? Asa kasi mo monitor nila.
gobyerno nga project man sir o niya nganong ang taga DPWH magpito traffic. Kaya kung na istorya mahimo man ang traffic po sa project tanod. Di po na tayo. Kontraktor mo tayo ang yana. So labing maayo tingali go no. Dili nga mo, sir, dili kami ka traffic. Kami ka panguap nga sandi sila implement ibutan. Dili ang mga tao. Okay. And then, Governor, yung mga final statements? Nagkakay salamat po o sa atong mga bisita kanya din, Colonel Yorga, DPWH Engineers,